Og niya din si Herbert Binuetme. Question, nung hindi pa nilikha ang langit at lupa, nasaan ang Diyos? Okay? So, kuno buhata ang langit o ang yuta, asa kuno ang Ginoo. Kung imo tan-aw sa Psalms 90 igsoon, murag ako naman ning natubag tong niagi. Naingon ni sa wala pa tunghaa ang kabukiran, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo bisan gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan, ikaw ang Dios sa gihapon. So walay paglubad, siya gihapon ang Dios. Ang imong question, asa siya sa wala pa ang langit ug yuta. Ingani mga pinangga. Nakoy nabasa nga libro nga All About the Bible by Colette. Unya dugay na to siya. Mura og wala pa ko nag-eskwela sa Mountain View College ana. Wala pa internet kaniadto, nabasa ko na siya. 2 minutos na nabilin para sa ato nga first portion. Unya ang iyang giingon, gi-expound niya ang Genesis chapter 1 verse 1 ngadto sa 2. Sa sinugdan gibuhat na sa Dios ang langit ug sa yuta. In the beginning God created the heavens. Heavens means space, and the earth, and that is matter. Una yung gingon. Unya, in the beginning, that is time. So, time, space, and matter. So, naana diha. Now, sa wala pagibuhat ang langit ug yuta, asa siya. Okay? Wala siya sa atong universo. Okay? Kaya ang universo, gibuhat man sa Ginoo. Langit ug yuta, gibuhat man niya. Kung magbuhat gani ka og computer, asa man ka, nakasulod sa computer o gawa sa computer? Magbuhat ka og radyo, asa man ka, sulod sa radyo o gawa sa radyo? Gibuhat man sa Ginoo ang langit ug yuta, meaning ang universe, asa siya? Wala sa universe, gawa sa universe. So pagbuhat ang langit ug yuta. Nga naman, pila man ka klase ang langit? Nandun ay tulog ka klaseng langit igsoon. Gani ang ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 3, 4 ug 5 nag-ingon nga nakakita ako sa napulog 12 years ang nilabay. Nakakita ko no siya ditong pananahon kung nasa lawas o gawa sa lawas, wa siya nahibalo, naunsa nga kinintawhan nagisakgaw ngadto sa ikatulong langit. O dito sa ikatulong langit nakakita siya sa paraiso. Okay? So pag iyon niyag ikatulong langit og third heaven, gitawag natong English, meaning to say dili matawag og ikatulo or third kung walay second. Di matawag og second kung walay first. Mas maitingali atong basahon for the sake of pagpasabot ang ikaduhang Korinto kapitulo 12, no? Nag-ingon dinhi. Korinto kapitulo 12 ngadto sa 5. Nag-ingon diri. Sugot as 4. Okay? 1 Corinthians ako na average, sorry. 2 Corinthians chapter 12. Okay? Nag-ingon diri. 12 sugod. Nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulog upat ka tuig na karon. Gisakgaw dalang ngadto sa ikatulong langit, third heaven. Okay? Now asa man ang first heaven? Ang first heaven igsuon sa Genesis chapter 1, 14, 15, 16. Makita nato nga gibuhat sa Dios ang duha ka mga dagkong kahayag og gitawag nato nga sa hawan niini sa atong kalibutan, which means atmospheric heaven. Okay? That's first heaven. Ang second is starry heaven. Psalm chapter 8 verse 3 and 4. Gipamalandong ko ang imo, ang langit, ang mga bituon ug ang mga adlaw. So gitawag yung starry heaven. So ang first heaven mao ni atmospheric heaven, ang isa ang starry heaven kaning atong space. Og ang third is mo na ang langit sa mga langit. So sa wala pa gibuhat ang space, wala pa gibuhat ang universe, wala pa na siya. Asa siya? Nasa third heaven. Pero ang tinuod mga pinangga mo ni, di ginato matris ang kinatibukan nga itinerary sa Ginoo sa wala pa ang langit ug yuta. Gamay ra kay nga butang ang atong nahibaw-an. Kay kung ato nang mahibaw-an, kita na ang Dios. Remember, ang Dios is mystery. Gitawag sa langyaw nga pinulungan nga, Deus absconditus, Deus revelatus. Meaning, ang Dios nga napadayag, o ang Dios nga natago. O ang Deuteronomy 29, nag-ingon, nga mga butang nga nadayag, iya sa tao, pero ang mga butang nga wala madayag, iya sa Dios. Bueno, mubalik kita karon tuntod, human nini nga mapahinomdom.